Asya, nalibay naman si nanay kay nakalibang naman karon, ah. Mag-ilis naman ta karon. Alipay naman si nanay, napupo-pupo naman ang palangga ni nanay nga bibidalton. Very good man kaayo. No. Apupo naman unsa di pa jud gahi. Inga na ra day siguro ning mga batang gagmay na uwat kuno duha ka buwan kapin. Magkuan na gilahang pupo, di na magkadaadlaw na iban do kaadlaw. Na iban gano one week gani ko no. Salamat anak. Kay wala jud ko nagarlipayan nanay. Lipay ka adus nanay bibi. Sige tiwasa. Tiwasa. Nalipay ka adus nanay. I love you anak. Tiwasa siya na ala. Sus, to tao naghang bata. Aluoy ka ayo. Nalipay ang tao naging nanay. Nakapupo niya. Baby, laman mo. Congrats anak. Uy, nalibat naman yung ginatang. Ay, Diyos Ginoo ko, tabangan na palibat-libat. Eh, siya, pakit-cute na po, oh. Pakit-cute na po. Salamat sa Ginoo. Di ay ebidensya. Sag nila man na kaya ito na po ng palabhan ni tatay. Eh, siya. Ganaon kayo. Garan. Kana man na yung siliw-siliw man na. Kalangan man na. Isi, nalibat-libat na po. Utong-utong na po. Very good ka. Yung baby ni nanay. Oy! Tapos, sige. Salamat sa Ginoo. Gawas na skilid na. Daghan buyag, oy. Bahala na kabulingit si nanay, no? Basta kay na ano. Ishi. Bahala na, no? Ngit-ngit ang katungbay. Ngit-ngit. Wanang lain na lagi dyan. Palit, mo ragag bad-bad. Ngit-ngit, kay. Waman ko siya nagpasigag-suga. Kaya hindi siya mawan. Kaya bago po man na mata. Naluoy laman yung taon, oy. Shush. Mag-ilis kami. Ay, sus, entao, nalipay ito hang bugoy-bugoy na bibi. Sus, kalibang ragad din taon anak, no? Grabe dyan din taong grasyahan sa Ginoo. Arang ka grasya sa Ginoo. No man. Ano man, nangita kasi mong ama? O man diha? Sus, nalipay. Lami sa pamati makalibang, no? No, lamin sa pati makalibang na. Iya, palibat-libat ito. Ano naman, katugon pa? Siya. Tugon pa? Dali. Nakoy good news ni mo. Dali. Nalibang na. Lagi gani ang ibisit kay baga mo to. Nalibang na. Baga ito Nalibang ganina. na. Di sa magagikan sa Zuman minimo bisaan. Nagpalit og tubig ug pangliguan niya. Magsudan. Pansit raw ka ng atsal. Atsal nga. Atsal nga kapayas, di ba? Nabuang na may protein. Kutas na po na ang alas 9. Na may Di ba? pansit. Naday sagol pansit. Sa may sagol. Manok. Baboy. No? Bahalag manglabaning imo nga ama. Basta kay ikaw nakalibang, no? Saan na nga nalipay og nag-aaw. No? Adyo kisig na ha? Ay, Nanasay hagak-hak. pero panagsara lagi. Nanasay hagak-hak. Panagsara. Actually siguro. Kita ka timing na nang hang paghak dani. Panagsara man ni. No. Panagsa pa no, pero inig 3 months. Tanaway inig 3 months, diba? Nga na lagi ni. Ayo lagi sinang nang din. Insang ko naging mong bungot. Na, adyo ko nun singgit na. Gilek. Nglak ka ba meron? Asa di mo tayo? Huwag kami. Nalisa mo. Dito pa uban ng tatay na. Kami man butoy mo adto. Dito pa uban ng tatay na. Ba't na si katagbo? Oh, no. How? Katagbo, no. How? Are you English speaking? Nanay, tatay? Ha? Basi, tudluan itong English ng nanay, nene, tay-tay. Nga na, magana yung tay-tay. Titi.
Hey, Nene Tete, how are you to find out? Yan naman kani. Waram kaning miss everything. Yan laga jud. How are you to find out mo kani? Laya. Hey, what's up, guys? My name is Frank Dalton B. Nukalan. I am from Alicia Bohol, and I'm not hungry, but I'm bored, so I want milk right now. So my father needs to get up and make some milk for me because my mother's tired. My mother's tired because I have been awake since 2 a.m. and I've been playing around since Saputin 2 a.m. Why? You want milk? Yes, you want milk. Oh, yes, you want milk. Oh, I'll be making milk now. Okay, bye. Ano man na. Ikot mag-Inglesan. Ikot mag-Inglesan. Ikot mag-Inglesan nga, nay. Sapot na. Sapot na? Ayaw, saan na kayo pa na. Di pa oras din pauna kay Saan oras yan ka? uwang pag-oras. Nagkanto yung gididi din sa. Dito na bito. Alas 4 to, no? Hindi, di man alas 4. Andiyan, alas 6 pa man. Dahil ang gididi. Kay pang 3 to 4 hours man to. 2 hours pa man ang nakalipas. Mama, sumog na. Mama, Wala mo nga, sumog na. Ay. Mahag na. Ay. Ibon ka kung bata. Mahag na. Wa pa magyaya ni Jo. Lain sig now sa kuon. Kamera? Kamera. Parang na. Personal kay pre magnaw nimo. Dati pa kaning bata ba hindi nignaong. Di kay magpump ko breast be kay angat-ngat ang breast na may milk. Nadang milk ag breast ni mother. Happy tas mother mo graduate mo makasuso na kagwali. Hindi na ka magsigpang hangdo dito sa imong kita kay luto pa ko Japon na ra ba puto gabi 6 days to go lang. 4 days to go. Warang kasi 4 days na ba? Kano sa batan ni atong tagbunaran? Limot ko, di na kay butang dato sa imong bed kay nay tai, palabhan sa nga tatay. Laban ni tatay, ag bed ni baby boy. Dalain naman ka, oy. Hun sa man po man imo gibgiban ni imong ama? Na ko no. Wala gibgiba sa imong ama imulyag dar no. Tugan. Adto gisingisi. Adto ko gisingisi gid atong tugan ni ko kay malatos na imong ama gibgiban ni nga na po man ni. Gibgiban no. Tubag. Wow, eh. Hindi nga nakag-ugan na. Jud kun na musipat mas nga makahibaw man si nga. Saban si Jag may Latoson. Laka jud be. Nay, mutanong mo sa camera na. Basta orange ka na sa orange. Orange imong ganyahan bibi. Uy ngano ba ning kuabot naman ni dari? Ang tanawan ning jugay sa ning kuabot naman ni buhok dari. Ning kuabot naman sa kang hipos na taoy hintawon nagatong bay. Bye. Basta pa ubo-ubo na mga ato na lang milk. Baby, pa ubo-ubo sabi kay cute be. Nga na ba? Ito, eh. Anak ba? Paupo-upo sa kay matukan sa kay mo kukusus mo kukumura kuko na may sus tabangan mura na manig mga mutais basak agaray si kano pa ang susungay bong sakit. Puno sa gatas. Grandes, sa orange, oh. Tanaway mo kuko. Orang buli nga kaadyo. Nagdanang putdon dya. Tog hagsa jo ha pahinanok-hinanok ha para gahapon kay ron putod ng kuko ni yaya. Yaya ra magputod nimo kay isog to. Adto na kaurasan nimo kay mga sabat mo. Masabat yung nang. Hoy, nanang pinamangit. Agdaan day na. Hello? Ara ka dun ka tutok-tutok sa kamera oh. Hi guys. Tanhagwan hi guys. Ayun ako si Ja, mag-vlog ko no si Ja. Mag-vlog ko no si Ja. Nasuko naman ni kay gusto naman ni mag-milk. Hi guys. Diyan na si Yaya. Mahaw naman na si Yaya ko ni tiya. Dahil magpamahaw gibinlan ni undoy bugoy ka adyo. Kay maglaag man di ay mo na bidlan dig sudan sa man ni nugba. Kani pansit. Ag-amang mangga ang gidis-gidis bidari nga si mana na hinug na laman ito pagkaon. Mahaw tanin so. Jagamang lutoon sa bilis undoy magdungag mura naman niglugaw. Ara maglata ah. Tining man ko ding aga nagtinata at nagatining tinudon sige ra man tagsaad. Hagi agub-uban nagsugod do. So mga anak ka. Anila ay kay na si Yaya. Okay, kamahaw ta na imong pagkaon, mangga, pansit, tinatsal, tay sinugbang baboy, kubaw. Diyan. Rice food. Wakabagon.
Ampo sa takon. Lord, ang salamat sa... Uy, dito na suna ay. Ako, magtug. Kani? Ayan. Islang kani? Natsal. Pila mo, di ba? Libat ka. Be? Di kan, ijud kan, ijud. Kani. Mura mag sa kagalong tuba gid po. Be? Pila mo ano ba? Di maajo man pero subahan ni Muslim. Reklamo. Reklamo gani ka sinigang sa mga inasal. Hindi. Reklamo gani ni sinigang sa mga inasal. Mas lumay lang sabaw. Di kanila lamang kubaw ato. Sus katuog na yung tawag atong baby boy. Yes. Active sleeping one. Saba dari ka Independence Day ron ay nagprogram. Grabe, buto-buto na gamong silingan. Tadan! Dakoy manida ari. Nasa ni lagi agub-uba naman ni kay daram ni lagi si Mana. Ang gidadari. Hinatag din ni sang igsuon si Tere. At nga dengagon ron kay sayang ni maniha. Unhan ta danis agub-ub. Ugasan sa nato. Ugasan. Buto-buto na katong silingan. Daot na lagi. Sus, sayang wala man iguban dali. Daot na katong manid. Ugasan taman kay itong dungagon. Uwara pa ni maniha. Nagas-agas, uy. Sampada ka ng tubig. Pagasan sa lanak kay magkuha sa tos kahoy nga pinilit ni Undoy. Yung palit mo kun sa kahoy kay wa may kahoy diri sa buhan. Hamay tingi sugnuda na way kahoy. Ang puni kahoy ni Jadari. Sus taon. Jeng kahoy grabe gagmajaman. Pero okay na ni. Okay na ni. Makaluto na itong mani. Bugat pa pod. Agwang na bugat di ay. Abi ko gaan ra kay gagmay man, bugat-bugat man ipon. Grabe to gagtugtog sa tong silingan, buto-buto man. Kay tong kaldero, dugasan. Ito yung maman, oy. Di magsilbig din nato tarang bagnod ni kay grabing kalapo ka adto. Igita dani gato aning pasagdan ni aning lapukon. Tarang gazni hugag kay aglapok iyo. Ninggaay na ning maniha kay gihumad na man nila kay di mo pwede di human ni magharbis kay mag-agub-ub man dito. Lami ka ni mga kagahi ara ka ni kasakto ka natang isna ko. Kita mo na ng daga grabe murag tunaan oh. Ni jarag daga rang ito ma. So balik-balikan pa din nataghugas taman murot at tubig sa tabay. Hindi mag-agas oy. So maghaling ta dara sa buhan. Haling ta. Kaldero grabing dagtuman ning kaldero si Undo nagpuso daning kusina. Oh, ang tawag ba ni kusina? Ay gawas naman ni abuhan. Kani atong haling dia. Karton. Uy, jawa man ni karton ni. Neat man. Pwede man isa nina. Mga kagahi, haling ta. Kay kaantang man kugi tag haling. Mas undo diha kaning lakaw man. Manigi gububan na. Ngantag maning gububan. Sila og lagi ni rom. Uy, daliran nila natin. Tayo kay daari kay wa man tas bukid ron, di man tas sentro. Uy, malagi musika. Diba ni Hoy? Musika no? Sa pa rin tira kusog naman, apin sa itong kilay na ni. Hinasi ka na. Na. Kanin mo bita pukugman ni. Okay, sunog na katang silpon. Diyan ang kaldero grabe mo kanin dagtuma. Wala mo siya sana tukus-tus na ito mo na dyan eh.
bukaw baka ni. Uy, sugod-sugod nagbukaw. Sus. Naamoy ko na ang sarap ng amoy ng mani. Pero wa pa. Dugan ko ni maluto. At ang tanawon kaya dyan mahubas ang sabaw na piniritong mani na. O sinangag naman ni nanan eh. Luto na. Gata ang mani. Mga antanin dyan oh. Di mag-ipagtag sa. Buwang. Puwas dagsud. Pero lamig kayo ni. Sakto ka Job. Ang sakto ha. Anta. Dali ya. Salamat ya. Hindi. Silapan ka na katuog. Maninong ko na buwang ba. Kapuya lagi ning lawas lagi. Ingko ni dyan. Karang sa to. Kay kapoy. Tuog pa ko da. Ang mata. Luto na. Dalton ngis na ko. Dalton no. Katuraman. Tura. Di mo silip yung malatag at buka no. Unhan ka lang kaandang. Hakan supan. Yan, bayan kami bata na. May bata yung pagkain. Snack mas baby. Nami. Diya, grabe pinanggas ng yaya to. Salamat tiya. Salamat yaya. Pinanggas ng yaya. Gihiyok anak ko. Nagsitiyam-tiyam sa pacifier kaya gusto man nagsigdidi. Hindi man pwede kaya magsuka-suka naman. Puno na magtijan. Jara man ng baba may gusto. Diya, salamat yaya. Kayo hinlo ako ko. Sana all nightig manicure pedicure. Ang kuluran ni. Ano yung nawadal po niya sa Na. May ihaw na gusto kang amahanda na.